Guys, kini atong istorya karon, istorya kini alang sa mga Kristohanon nga naligaw o nasalaag sa pagtuo. Duna di ay gyud mga Kristohanon nga maligaw pa o masalaag pas pagtuo. Kani bitaw giingon sa Matthew 24 verse 24 nga sa katapusang kapanahunan manungha ang mga mini nga Misaya, mini nga propeta ug maghimo sila dagkong matang sa milagro aron pagpasalaag sa mga tawo ug bisan gani sa pinili nga katawhan sa Dios kung mahimo. Kaysa naipulong diha nga kung mahimo. So pwede pa di ay masalaag ang katawhan diha nga bisag pinili siya kung dili siya magpatin, dili siya magbantay nining katapusang kapanahunan. Sa katapusang kapanahunan, dunay daghan kayo mugawas nga mga katingalahang mga butang. Usas makapasalaag sa mga Christian o bisan sa mga pinili kung mutuo sila o mudawat sa mga mini nga mga propeta nga magpasalaag sa mga katawhan sa kalibutan. Kay manungha man ni sila in the last days. And yes, of course, naana ni sila karon sa ato ang palibot. Muna nga kining mga istorya maghatag kini nimo og moral lesson nga kinahanglan tang magsusis ka matuoran. Kinahanglan tang hugot ang atong pag-ampo ang atuang daily communication sa Ginoo aron dili ta basta-basta nga masalaag o malingla sa mga litag mga pagtulon-an ni Satanas. Okay? Usas mga pagtulon-an ni Satanas in the last days kaning mga milagro. Introduce muna ni Satanas ang miracle aron nga mga tao, syempre uso kayo ang mga sakit sa katapusang kapanahunan, daghan na kayo mga balatian ng mga tao tungod sa mga panghitabo sa palibot, mga gikaon. Syempre sakyan ni Satanas, busa daghan yung masalaag, maligaw sa pagtuo in the last days. So kaning istorya guys, upuli nga matapos nimo para ma-share nimo ni o para magamit po nimo sa imong personal nga kinabuhi. So dita maglangan inani ang detalye sa mga istorya. Doon na usa ka foreigner nga mibisita siya sa desert o diserto. Unya sa iyang pagbisita, gusto siyang musuroy ining dako kayong diserto. Unya kinahanglan siya og tour guide. Kay kung siya ra ang pod nga musuroy, pwede siyang masalaag tungod sa kadako sa diserto. So adunay tour guide nga kuyog niya. So silang duha ang mi suroy og mi latas nining dako kayo nga diserto. So niingon ning usa ka foreigner nangutana siya. Niingon siya sa tour guide, ikaw man gyud tour guide nako, doon ako'y pangutana. Giunsa nimo pagkahibalo ang mga iskina o mga dalan dinhi nga wa man ko'y nakita nga dalan. Bisan tuod hawan pero wa gyud bisan usa na ko nakita nga dalan. Niya na ang tour guide. Yes, of course, wala gyud tay makita nga dalan dinhi, sir. Tungod kay every time nga maglakaw ta dinhi, mulakra man ang linaktan, pero every time nga dunay sandstorm, okay, magulan po day og balas, unya duna po'y hangin nga muhapak sa diserto, mapanas ra gyud ang mga dalan. So niyon ang foreigner. Unya giunsa man nimo pagkahibalo. Unya nganong nahimo magkang tour guide, giunsa pa nimo pagkaswito nga mga pala ra man day ang mga dalan dinhi. Kung ako biyaan ko nimo, di jud ko kabalik kung masalaag jud ko tungod kay wa ko'y nakita nga dalan ug asa ko paingon. Kada tan-aw nako tubangan, luyop, kilid, pareho ra ang mga iskina. So niingon ang tour guide, sir, sa kadugay na nako nga nahimong tour guide dinhi, wala gyud bisan usa nga nasalaag pa. Tungod kay bisan tuod sir og wala kay nakita nga dalan ug ang tanang mga iskina sa palibot inig tan-aw nimo kapareho ra, pero ingnon ti ka sir, ako ang imong dalan tungod kay ako ang tour guide dinhi. So dinhi lang takutob guys sa ato ang istorya. Mao ni ang sagad usab nga may tabo sa mga Kristohanon. Kung dili ta musubay sa tour guide o kung magpalayo ta sa tour guide o kung dili ta magpa-guide sa tour guide, adunay gyud posibilidad nga masalaag gihapon bisan og Kristohanon ka. Giklaro diya sa Matthew 24 verse 24 nga bisan pagani sa katawhan o pinili sa Dios kung mahimo. No? Kung mahimo, naay kung
Kanang kung dili ta magsusis kamatuoran, kung dili ta magpabilin sa dalan nga mao si Jesus Christ, kanang giingon sa John 14:6 nga si Jesus miingon siya ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay makaadto sa amahan kung dili moagi kaniya. So kung ikaw karon usa ka Kristohanon, mi tuo lang ka tungod kay doon na kay mga nakita nga milagro ni atong tawhana. So what if kana nga tawo nga makahimog milagro, kana nga propeta, kana nga ni-claim nga siya ang Misaya, maghimo siya dagkong matang sa milagro, kung diha ka mutuo, kung diha ta mosalig, adunay posibilidad nga sa unahan masalaag ta. Okay? Hinumdumi nga we are in the last days. Pag naa na gani na matungha na gani ang daghang muklaim nga siya ang Misaya, siya daw ang anointed one, daghan pong muklaim nga mga propeta sa nagkalaing-laing dapit, o actually naa na sa atong palibot karon. Pag makita ganin nimo nga dunay daghang matang sa milagrong ipanghimo, mga ayaw mga masakiton, daghan kayo mga katingalahang mga butang nga makita nimo sa maong mga propeta, ayaw na gyud og kumpiyansa. Kay dili tanang propeta nga naghimog milagro in the last days mga tinuod. Kalabanan din ha, kasagaran din ha, mga false prophet kana nga gipadala ni Satanas aron nga maghimo pog way nga para isalaag ta kay ang atong mangong kinabuhi nahisama ta na atas desierto nagpanaw. Kining kalibutan na sama nig desierto nga kung wala tay tour guide, wala tay Ginoo, wala tay Kristo, okay? O kung naa man gani kay Ginoo, naa man kay Kristong yalagaran, o kung dili ka magbasa, o kung dili ka mamalandong sa kasulatan, sa kamatuoran, posible nga kung imo gyapong biyaan ang dalan nga gi-introduce sa Ginoo, pwede pod posible nga masalaag ka sa imong pagtuong, maligaw ka tungod sa mga milagro nga gipakita karon sa kalibutan. Munang Christian, babala kini, warning kini nga magsusi tas kamatuoran. Klaruhon na to ang kamatuoran. Kung unsa naman taron nga panahon, in the last days na bagyod ta, atong klaruhon. Kay kung in the last days na ta, makita nimo nga manungha na mga propeta, mga mini nga Misaya. Okay? Onya, dali-dali dayon kang mutuo, dali-dali dayon kang mubalhin, muadapt sa mga makahimong milagro. What if gipadala na sa demonyo para pasalaagon ka sa imong pagtuo? Diba? So dapat dili ta mobiya sa kamatuoran. Okay? Dili dato biyaan ang dalan nga mao si Ginoong Hesukristo. Sa kasagaran mong guron sa mga milagro nga mahitabo, dili si Kristo ang matuboy. Ang kadtong tawo, kadtong propeta o kadtong niklim nga Misaya, siya ang matuboy sa mga tao. Dili ta basta-basta nga musalig dira. Dili ta kumpiyansa. Bisan pag kanang propetaha o kanang niangkon nga siyang Misaya, bisan pag daghan kay na imong makita ang milagro, daghan kay kayuhan, mga tao nang nangaayo sa ilang mga sakit, dili ta pwedeng mo kumpiyansa o mudali-dali og tuo. Susihon nato ang Biblia kung gisulti ba kana. Yes, of course, gisulti in Matthew 24 verse 24 nga in the last days mauni ang manungha. Okay? So dili ta kumpiyansa. Susihon nato ang kamatuoran ug dili nato biyaan ang kamatuoran kay munay giingon ni Ginoong Hesus nga John 14:6, siya gyud ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, wa gyud makaadto sa man kung dili moagi kaniya. Kalabanan karon nganong masalagang tao o dili makatultol sa kamatuoran, kay ganuman ang milagro mo'y gihimo nilang dalan. Tungod sa milagro, naduol sila sa Ginoo. Tungod sa makatingalahang mga butang, naduol sila sa Ginoo. Yes, of course, in the time of Jesus, dili man ta supak sa mga milagro. But in this time, in the last days, dili ta kumpiyansa sa mga milagro o mga katingalahang butang. Kay bunay giyon sa Matthew 24 verse 24 nga bisan gani ang pinili kung mahimo masalaag pa. So di nila takutob guys ato ang istorya karon upuling nakatag kitang mga dugang lesson sa kinabuhi. Kung bago pa kani nga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga istorya o sambingay sa Kristohanan. Pwede po kang tan-awin nga video guys, daghan po kang makutlo nga mga lesson. God bless and glory to God.